Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan ug mga higala. Ikaduhang Korinto 3:5 nagaingon, dili kay kami igong abtik diha sa among kaugalingon sa pag-angkon nga bisan unsa alang sa among kaugalingon. Apan ang among pagkaabtik gikan sa Dios. Dalaygon ang Dios. Usahay makaingunta nga dili nako mapati nga paigo nako. Ang kamatuoran mao kini, dili kaigo kung imo lang kaugalingon. Apan dili kagayod nag-inusara. Adunay mga higayon nga motan-aw ka sa samin o mubati ka nga dili igo. Tingali naglisod ka sa pagbati nga kulang ka sa imong abilidad, sa imong mga nahimo o sa imong bili. Sayon kaayo huna-hunaon dili ka igo. Apan ang maayong balita sa ikaduhang Korinto 3:5, mao nga ang atong bili o pagkaigo dili gikan sa atong kaugalingon. Dili kita gilaraw aron magpas-an sa mga kabugaton sa kinabuhi, pinaagi lang sa atong kusog, kaya ang tinuod nga kusog o pagkaigo nagagikan sa Dios, dalaygon ng Dios. Gipahinumduman kita ni Pablo nga limitado ang atong kaugalingong abilidad, wala kita gidisenyo nga mag-inusara ug magsaligra sa atong kaugalingong gahom. Ang kusog o katakos nga gikinahanglan nato gikan gayud sa Dios. Kung musalik kita kaniya, kita andam nga ato bangon ang mga hagit, tumanon ang tawag sa atong kinabuhi ug mutubo labaw pa sa atong limitasyon. Ang atong pagkatao og bili malig-on diha sa gahom sa Dios, dili sa atong pagpaningkamot. Usahay kung mabati ta nga dili ta igo, murag atong ilahi ang atong kaugalingon, apan ang saad sa Dios mao nga dili kita maginusara, anaag gayud siya kanunay uban kanato, nagapalig-on og nagahatag og gahom sa matag lakang dalaygon ang Dios. Kay ang kamatuoran nagaingon, ang tanan mahimo nako pinaagi kaniya nga nagapalig-on kanako. Pilipos 4:13 ug ang Salmo 28:7 nagaingon, ang tanang kusog ug taming mao ang Ginoo. Igo na ang akong grasya alang kanimo, nagaingon ang kasulatan, kay ang akong gahom hingpit sa kahuyang. Ikaduhang Korinto 12:9. Kung mobangon og mabati nimo nga dili kaigo, pahinumdumi ang imong kaugalingon nga ang imong kadasig gikan sa Dios, dili gikan sa imong kaugalingon. Magaampo kita. Among Amahan nga langitnon, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nagapahinumdum ug nagadasig kanamo. Ngang among bili o kadasig kalig-on dili nagabase sa among kaugalingon kun dili diha kanimo. Kung mobati kami sa kaluya, pagkawalay salig o dili igo, pahinumdumi kami nga ang imong gahom hingpit diha sa among kaluyahon. Tabangin kami nga mosalig ug magadepende sa imong kusog nga magtuo nga sa kanunay naa ka nagauban kanamo ug ang imong gahom andam kanunay nga mutabang kanamo sa matag hagit. Una kami sa pagsalig gikan lamang kanimo, kini among ginahangyo o ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios, Hari ug Manluluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, maayong hapon, dalaygon ang Dios.